ang pagtulunay na akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian, mikuha sa pan, unya nagpasalamat siya sa Dios, ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon. Mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gihiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo ni ining pan, ug sa matag inom ninyo ni ining kupa, gisanyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia. Ang Ginoo maanaga ninyo. Maanaw sa kanimo. Kinuglugikan sa Ebanghelyo, sumalaisan lugar. Himayan ikaw, O Ginoo. Sa pagkasayon sa mga taong niini, binunod sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus o gisultihan mahitungod sa ingarian sa Dios o giayon niya ang mga masakiton.